Oh, Pamantay ka bag na ko, ma? Pangita man kasi mo bag asam day ka. Pero, wala ka ko, ma. Ay, kay mag-date mi ni Jan. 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 Jan, kanang manguyabay na ko, ma ba? Jan ka lang? Huh? Jan. Lingkod diri sa lingkod diri be. Sino Uh-oh. nguyabay diri diri? Jan ka lang. Porti naghanag ng uyab nimo ha. Di ko gusto ha nga nakay sugton ana besag usa. Pa, Mao gyud. papa. Uy, apil-apil po. Anas papa nimo, wa nay power of attorney ako ra. Si mama nimo imo gyud nasundon. Uh-oh. Yung sa man tama mo ay nga. Ako ang kagustuhan mo ay tumana. Matuman sad na akong kagustuhan. Ma sige naman inyuha perminti mo tiguang naman ko. Nya, kay ako man nagagusto. Uh-oh. Imo jud ang tumanon. Di ko gusto nga nakay sugton nato kay naa ako'y eh kaila-ila nimo. Oh my Kinsa God. man na ma? Si Mang Kanor, kwartahan kay na. Bang kanon nga ka sigurado jud ka ma. Makauyon ko anak. Og wa ka kauyon, ako nakauyon man ko. Uh-oh. Mama, oy ako may may gugma mama, ya di man ikaw. Ay lagi nang gugma-gugma ang importante jud mabuhi ta, di ta mapasmo. Mahal kay bugas isa. Si Mang Kanor, insured na kaday, kwartahan kay na. Kana day, kana sundon na day, my sundon sa God. mama nimo day. Wala man na edad ni Mang Kanor ma. Say sinta imo ibi. Pero madapan na oy naunsa man ka? 69 bali-bali. Ma, dili ko ato ma. Oy, tiguang na kay na ma. Kumpara sa akong nang ma, bata pa ma. Uh-oh. Bagay kay mga Mang Kanor kay kasi Mang Kanor dali ra na matigbak kay tiguang na naunsa man siya. Sundon sa mama nimo. Basta ayaw lagi to, kato mga bata noon, i-arrest to tanan. Wa kay sugto na to. Ito ni Mang Kanor jud ko bagsak ani ma. Si Mang Kanor lagi, kwartahan lagi, di ka mapasmo. Kung sa imong gusto mapalit ni Mang Kanor, naunsa man ka? Ma, unsaon man tanang kwarta, ma nga wala man ko'y gusto. Nga na lagi rin gusto Malipay, gusto. ana. Kay ako nakagusto kong Mang Kanor. Unsa man siya? Oy, Sundon sa mama Kamo nimo. na lang magpakasal biya si papa ma. nayabag. Pamilos Inahan pa Ang imuha ba imong ugma akong ginuna, dili ang akuha, imuha. Sundon sa mama. Tuman jud kasi mong gusto da nga. Kaugmaon nimo mo'y atong kuanon day. Taas kay kagaugmaon ni Mang Kanor. Murag. Wala jisay. Wala man na, wala man na. Pagwapa to, pagwapa diya, pagwapa ka. Abot ang Mang Kanor niya. 3 hours later. Loves, di ko nimo tabangan, my loves. Ay, puta na kay ko, my loves. Nabot ako kutas sa ka, oy. Uy, lo, di ta bagay, lo, oy. Ay, Uh-oh. ayan na lulo, oy. Mag-asawa na ba yata, man na tagkasal. My loves na, my loves, so sweet ba? My loves, so sweet. Pagunit ako kay Luya, Wala tagkasal, pero wa mo gumalipay ani, ay. lipayon ti ka unya. Ay, kabala ka. Hanim mo na to unya, lipayon ti ka. Mubarog ba dahil na, lo? Pero uy, kuha pa na 70 round, 69 forma o sa ka round, 70 tanan. Anak, ato na tanak, kay malipay na dito imong mama nga nakasal na ta. Perting lipayan niya, niya ako perting gola. Ha? Ay, buol dali na. Kwarta na, kwarta na. Kasal dito ang akong anak ni Mang Kanor. Ay, madapang dito ang si Mang. Uy, nak! Ay, congrats! Kasal na dyan mo ni Mang Kanor, nak! Salamat, ma. Ay, lingkod, lingkod! Diyos ah! Ano si? Amin ko, ma. Ako na lang, nak. Lingkod na ba? Sige. Kapila edad din na, 69 man. Congrats! Happy kay si Mama na. May tubig. My love, sus, may tubig. May tubig mo. Wala. May tubig. Ay, is mong kanlong tubig para matigbak sa'yo. Ma, Wala tubig. Wala na huwag bang papa nimo kay gihilig. Gihilig og gihilam. Ay, tubig. Wala lagi Diyos. na, dala tubig. eh. Okay ra ka na? Tubig. Wala may tubig, ma. Gihilamos mang papa nimo na. Oy, kaligo pag ganyan mineral. Asa man doon si Papa di ay. Na. Ang amahan Diyos sa uyo patag magkaos sa tiyun. Uh-oh. Ay, pa dahil dito di. Ay, ni kit-kit na to kubal. Si papa na pa dito, oy. Simod sa Ginoot kaboy. ang nasal dito. Dahil mas papa nimo kibaw naman kang hangol ka naglitsyon. Nga happy kayo kuha nga kasado na mo ni Mang Kanor. Nak, sa. Nak, happy jud kay ko na koy kabutangan akong kalipay sus bawlang. Ay, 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 kabalaka kay naa naman mo share sa ko ang asinda. Oh, ay, dan mag honeymoon na mo ron. Ay, Maghanimon na may desisyon. Ay, okay na to, nak. Nga, ang form dito, ang tuwalya nga bag-o ang habol ulan. Bag-ong labatanan. Makaya pa din ni ma. Lai. Ayaw na, big Ay, anak di kay. Ah, ah. Wala ko naluyalo. Ay, naka-excited di kas Mang Kanor. Paluya-luya lang ni. Siya. Dana. Sige na, nak. Kumbati ha, kumbati ha. Isa man kay. Ay, sus! Hawa ma eh. Jesus! Ay, nalagyan na, nak. Pero, artista, artista na. Dili, hot siya kung dugan man. Ari kami sa sud ma. Ay, sige na, sige na. Enjoy, kumbati ha. Walay. Dana, my love so sweet. Way surindiray ha. Lungan og mulagom na. Okay. Dali, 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 dali. Star na yun. Ah, ani mga Nasalo. bangil. May love lagi. Oh May my love. God. Ano man ka? Tubig. Ha? Tubig. Ha? Tubig. Uh-oh. Ma! Tubig. oh. Tubig ma! Wala lagi tubig. Ha? Tubig ma kay mo inom imong anak. Eh, bako, ikaw mo inom, may tubig ka na. Ma! Dili lagi ako. Kanor, hulot na kanor. Tubig ma! Ma! Love! Ma! Wala lagi tubig kanor. Ay pa, maniho lang humunji sa diha. Tubig! My love, my love. So diri ma! Diyos, ikaw kanor, basta kami nga, jud nimo nga nga guna oy. My love, my love, Samok-samokon pa jud ko nga first honeymoon yun pa. my love, my love. Sa, Uh-oh. nak. Jisa. Oh Ikaw ba my God. nag-artista naman kami bayhana oy, Jisa. Jisa. My love, Ano so ko no, sweet. Ano ko My love, so Nap, sweet. nap, Love, so sweet. Eh, Jisa. Jisa. bangon ba? Jisa. Isa man ni siya. Jisa. My love. Jisa. Uy, ang atong pangandoy, Jisa. Jisa nga nimo kanor. Jisa. Ikalit maguot iyan dugan ko no bisig wala yutot naghuot. Jisa, ang atong pangandoy kay kwarta naman ta ni Jisa. Uy, nga lang nagputay-patay mo ka. Uh-oh. Unsa nga, unsa man gud na imong buhi kanor? Oy, unsa man ni ako nga kanor? Wala pa gani ko kahubo ni gi, naghuot naman ni iyang dugan. Nangayo bital yung tubig di siya kamutuo ma. Ikaw lagi mo inaw, mabatan di ko muhatag. Di- Jisa. Ha? Jisa. Jisa. Day. Ang atong plano, uy, nayabag naman ka, Jisa. Uy, kasado na naman kanor. Uh-oh. Unsa may plano ninyo dai ma? Jisa. Wala naman ni si Jisa ma. Warta naman tayo ni Jisa. Uy. Jisa. My love. Bango na ba? Bango na. Kwarta naman tayo ni Jisa. Uy, paita jud nimo Jisa. Uy. Wala ra dai apas ninyo nako. Jisa. Uy, na naman tatay share sa ni Mang Kanor. Na naman tatay share sa yuta ni Kanor. Uh-oh. Dili na lang ma oy. Kamo kamo na bahala diha og Unsa? kana. Kanor, mupirma ba ko Kanor? Why, Ano ayan na. share ka ha? Ay, usab na akong una-una mo file na mi og kanang annulment. Wa pa gani ko kapirma sa mga share nga Ayaw imo na ko, lang, Jisa. wala na ko ikaw na bahala, palubungan na imong anak, ilubong na imong tugkaran. Jisa. Karma na ta ni Jisa. Gaba ni Jisa.